Series bus hayan magsugod na pag-operate sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, sugod og mga adlaw isip usas mga public transport. Si Luan Birundina sa report. May courtesy kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ganihang udto ang acting branch manager sa Ceres Bus Cebu North nga si Danilo Padro. Kini aron mapahibaw sa mayor nga nakakuha sila og special permit gikan sa LTFRB 7 nga maka-operate sulod sa Dakbayan sa Lapu-Lapu isip usa sa mga public transportation sugod ug mga adlaw. Mukortesi na lang mi kung pwede na mag-operate. Kay igor man po mi nag-comply sa requirement sa LTFRB nga bus ang una pa-operate. 12 ka mga non-aircon buses nga iya sa Valley Car Transport ang mamahimong kasakyan sa publiko gikan sa Mactan Newtown ug pabalik. 11 pesos ang minimum nga pliti. Subay sa lagda sa LTFRB, 50% lang sa seating capacity ang ilang pasakyon aron mapatuman ang social distancing. Ang mayor sa iyang bahin, subling mohangyo kang LTFRB 7 Director Eduardo Monte Alto Jr. nga tugutan usab untang makadagan ang mga multicab. With the time of this crisis ba, buhay-buhay lang ta. Buhay-buhay lang ta. If the concern of the LFTRB ang social distancing, it was agreed. Sukad gipaubo sa GCQ, ang Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado, mga modernized jeepney pa lang ang sagad sa mga nagdagan. Sa pagkakaroon menos pa ang mga pasahero dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay dili pa man 100% nga nag-operate ang tanang mga patigayon. Apan karon palang daan nasinati na ang kakuwang sa public transport tungod sa gipatumang social distancing. Ang uban nakihitch na lang sa mga pribadong sakyanan. Isod gyud sakay. Isod gyud. Sama na lang yudot ko, limit-limit mo sa tao. Matod sa mga multicab drivers, anda man usab unta silang mutuman sa lagda sa LTFRB 7 sama sa pagpameno sa ilang mga pasahero aron masiguro ang social distancing. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda.